Mga kapaglaaw, maayong udto niya tanan. Udto, may hapon, may gabi, may buntag. Depende sa asang lugar ninyo. Maingon lang ko nga may buntag, may udto, may gabi. Kompleto mga kapaglaaw. Kini akong awit, ako na pinungod ni Mama Maria. Ay na makaawit na ko kay ako na ni ihatag makadungog siya sa akong tingog. Ni ako karon sa mabugnaw sa daplin nga dagat mga kaigsunan niya. Mukanta ko karon, no? Duha ka kanta siguro. Sa diha ako nawala, gisudlan kong tanan, mga bisyo o kahilayan, kining tanan akong naagian. Sa diha ako namalando, sa gugma sa Ginoo, desisyon akong mobalik diha sa gugma sa Ginoo. Nahigugma ang atong Diyos nga si Jesus. Nangita siya kanato, bisan nasalaag kita kaniya. Siya ang Diyos matinagdanon. Sa diha ako ng loob, di masayod sa buhaton. Sa kang Jesus ako mohangyo, siya andam sa pagdasi. Nahigugma ang atong Diyos nga si Jesus. Nangita siya kanato, bisan nasalaag kita kaniya. Siya ang Diyos matinagdanon. Siya ang Diyos mahigugmaon. Jesus ang Diyos o ganggugma. Jesus ang Diyos o ganggugma. Next song. Para sa tanan niya ato nga mga kauban sa Debaters team, walang atrasan, o sa 3 media Debaters. Og bakini ako nga awit, di man ko ingon nga master ko mukanta, pero ang akong awit mga kabaglaom adunay kahulugan, no? Adunay kahulugan. Langit ang hinungdan sa akong pagbago, kay dili ubuot impernong dulngan ko. Igsuon pagbago diha sa Ginoo, igsoon padayon sa imong pagalagad, aron ikaw makaangkon sa kinabuhi dayon. Diha kang
Kristo, biyaan kung tanan, mga bisyo, sukal, o kahilayan, muduol ta kaniya, diha kang Kristo, igsuon padayon sa imong pagalagad, aron ikaw makaangkon sa kinabuhi dayon. Ang kinabuhi ko, igahin ko sa Ginoo, aron mabag-o ang kinaiya ko. Mag-ampo ta kanunay, diha kang Kristo, igsuon padayon sa imong pagalagad, aron ikaw makaangkon sa kinabuhi dayon. Igsuon padayon. Igsunan mo tong awit nga gikumpos nako dito ko nagwali sa SOR, no? Surigao SOR, panahon to sa dako kaayong baha, mga kaigsunan, dako kayong bagyo. Mo to pagkumpos nako nga ang kinabuhi nato kinahanglan baghoon. Unya katong permero mga kaigsunan nga gikanta nako, composition niya punto alang sa mga backslider nga mibalik diya sa Ginoo. O kining ikatulong kanta ay accept nato nga kita makasala. Pero adunay pagkabag-o nga ihatag sa Dios tungod kay siya ang Dios sa dagat, Dios sa suba. Diyos Jesus sa suba, Diyos Jesus sa dagat, bisan asa siya ang Diyos, Diyos sa kaluoy. Bisan kita masalay pun naghatag siyag higayon, aron mabag-o ang kinabuhi, aron mabag-o ang tanan diha sa gugma niya. O Ginoo, napamalandong ba ang gugma niya? Wala gayoy paghubas, anaa kaniya ang tubod sa kinabuhi, nga dili ikatandi. Bisan kita masalay pun naghatag siyag higayon, aron mabag-o ang kinabuhi, aron mabag-o ang tanan diha sa gugma niya. O mga kumpos mga kaigsunan, ito to sa parang kantilan mga kaigalaan, mga kapaglaom,
panahon sa lunop katong niabot sa simbahan didto namin nanungtong sa lamisa. Mutong nakumpos na kong ikaupat katong ulan. Atong ganda na ulan ha. Ulan. Ulan gikan sa kalangitan, kusog kaayo ang ulan, dili kini nato nga masabtan, ang Diyos na higugma sa tanan. Ang ulan, bagyong ulan, naglunok karon ang uban, katalagman sa ulan, bunga kini sa kinaiyahan, igsoon ayaw gayod pagkaluya, tungod sa mga katalagman, ang Diyos nagpasidaan lang sa tanan, siya nagsugo nga mangandam, ang ulan, bagyong ulan, naglunok karon ang uban, katalagman sa ulan, bunga kini sa kinaiyahan, bunga kini sa kinaiyahan. Kaigsunan mo niya ang gitar nga Old Testament nga gitar. Old Testament nga gitar. Okay. Atong itago ang Old Testament nga gitar sa ilalom. Ilawom sa payag. Mga kapaglaom, ay karat-karat ang atong tutunlan tungod kay bago butang nag-live or nag-record mga kaigsunan may tungod sa Sabbath. Jesus is the Lord. Jesus is the Lord of the Sabbath, no? Not Sunday mga kapaglaom. Unay atong record unya karon kining video mga kaigsuonan, ako ning ipahinungod sa mga debaters team sa walang atrasan, debaters or defenders ni Ma'am Maria o sa ato nga mga kaigsuonan nga basin og ganahan mo maminaw sa maong awit, ato lang ning patalinghugan, no? Palihog pug ko og sa akong YouTube channel, palihog pug ko subscribe. Kami nga mga defenders sa inyo pud nga tabangan nga madagandaghan pud ang among subscribers. Ang akong subscribers sa Jerry Laig 670 kapina. Ang sa pag-utingkay sa kamatuoran 45 pa gyud, no? Ang tanan nga mga wali naa sa pag-utingkay sa kamatuoran o ang ubang mga debate muna nga mga ilami sa inyo og ganing tabang mga kaigsuonan, no? Labi na gyud sa kapaglaom nato mga debaters nga subscribe mo og pinduton na yung like and share dayon na ang bell, pinduton yung all para nga kung dunay mga bag-o nga mga video inyong makita tanan, no? Mga kapaglaom. Mga kapaglaom, wala naman tay panahon. Salamat sa inyong pagpatalingog sa awit. Balikon ako, Ma'am Maria, kini nga awit alang kanatong tanan. Dili na ko nimo paawiton unya kay nag-awit naman ko, nanamon ko i-video. Thank you very much. Og mayong buntag, udtog, mayong gabi. God bless og sa tanan nato nga mga
kaigsunan.